Karon nga gitugutan na ang mga traditional PUJ nga makasulod sa dakbayan sa Sugbo, sagad kanila may pasalig nga mo comply sa mga rekisitos nga gilatid sa syudad. Ang report ni Nico Sereno. Sa miaging simana gianunsyo ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga gitugta na ang mga traditional jeepneys gikan sa Mandaue nga musud sa Cebu City. Taud-taud na sab kini nga giproblemahan sa Mandaue jeepney drivers kay atua kuno sa Cebu City ang kadaghanan sa ilang pasahero. Gikalipay sa mga opisyales sa Mandaue ang kalambuan ug gani una nang miduso og resolusyon ang konseho nga naghangyo sa ilang counterparts sa Cebu City. Matod sa Committee on Transportation, misumiter na sila og listahan sa mga traditional jeepney sa Mandaue nga nag-operate og pasado na sa mga rekisito. Kahinumduman, una nang nagpahigayon og one-stop shop sa Mandaue aron ma-inspeksyon daan ang mga traditional PUJs sa dili pa pabiyahion og balik. Sa ilang bahin gipasabot sa LTFRB ang importansya nga ma-inspeksyon gyudaan ang mga jeepney units. Roadworthiness mo yung pinaka number one. Pag makalusot sila sa roadworthiness, adto na pud sila sa CCTO nato. Samtang matod ni Monte Alto, menos ra ang mga nagbiyahe nga traditional PUJs sa Cebu karon. Gikan sa 3,200 ka mga units, mga 565 ra ang nakabiyahe. Dunay mga wala kapasar sa inspeksyon ug ang ubang operators may desisyon sab nga dili mamasahero. Ang uban ana ning undang pod. Muna among gi-monitor kinsa to ni undang kay aron ma-deduct pod namo dinhi sa among monitoring. Ang rason nila wala man pud kuno mo sa kay nila. Kay pilion man dito ang modern PUJ. Daghan na ba yung modern PUJ? Daghan na tag modern PUJ karon din halos kada semana magpuno ta. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.